Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Yun guys, di anapod ko sa basa kay mag-vlog ko sa gaabis. Wa ko katabang kay gibikugan ko andar-andar ang biko guys. An. Tuwa sila gaabis sa tumoy tuwa. Nya ang kaliro kay dili na lingin ron. Ano ipakita kaliro ha. Dali be. Hello be. Hello, bubbles tayo guys. Welcome to my vlogs. Yes, po. Welcome to our vlogs. Bukid vlogs. Ayan, ay naghakot og humay na ah. Na. Sana ba ni Agi? Ah, to ara. Adto Agi. Oy, lapok teen. Na kainigi kana sa genre. So, muduol ta ari. Muduol ta sa abis. Aray. Nay bay sa kong kumari. Tayo sa fish. Fish ako dito. Tulora mo ton? Yes. Tulora mo nag-abis? Ah. Kamalisod din tawag pasan. Inganaw na gay niya. Tapuko na dito guys. Usa ko giuken. Ah. Mana siya. Tarbahanti. Hey! Hey bro! Woo! Hello guys! Hapit na mahuman ang usa ka luwang. Ito na po. Hapit na pud mahurog ang kusog. Ah, bata pa. Kusgan pa, na ilang tilapia dia. Uy, malunod doon yan yung. Ito ragahakot. Kura mo na, wala mo nakaila na to. Wala mo nakaila. That's okay. Yan, human na. Bali na po spikas. Ako saan kaluang? Ah. Apilon lagi to? Aw, lagi. Tabang ang lagi ko sa maning naman tayo gibapti. Duha ka luwang. Kisa man din mga sabos. Ah, ija din na si King. Hinog na po na. Dali ara na hinog ba? Ha? Ah, sagdi. Bong na ko dana. Gikawat na mga aho. Manabalin sila diha. Sus, maikag jud ko moabis. Uy, galing kay. Nako. Wag na. Hilaw pa man lagi ni nakon. Hilaw pa man. Ah. Takang. Pahinugon sa takanganan. Uy, to amri nag-tracer sa ubos. Nag-freezer na. Kumana? Wa pa ganun naka. Kumano. Ah, mag-blower. Madto ta kay mag-blower sila. Kita. Pagimbalisin ta. Laro ka gamay gud. Kana guys, sila nang humanon ngadto guys. Kana hurot nga to ubos. Baw sila rang duha makahuman baka ni. Kagmaan. Okay guys, lipat ta sa ubos. Aw, lami man unta itabang ba? Pastilan nga jud. Di lagi kay sakit ang tiil. Guys, mo ni nag blower.
Wa na ga tracer kay na nalit man ko gani. Blower na lang. Og sa kwan papalid, mo ni magpalid na. Papalit. Hi operator. Welcome to my vlog. Sindingi ora ba? Si Jere kay anad naman eh. Sige naman ikaw pa ng video. Sukat pagdaro. House of life. Ilog ko. Wala siya makina na. Nananagyan. Ha? Tugapis ka ba? Mana? Mana? Patugapis o. Sige ko, pagwabit mo. Patugapis o. Arang ipukuan gabi daghang likes. Daghang views. Kay gigiyot pa kuno nato. Sini Elman. Kaya ho. Pero kung kumain ka ho. Ha? Ha? Ikaw matulid sa tiyos po. Lagi kita na po. Guys, naghihintay pa. Problema ito na kiubangan ba? Unsa man? Ano, di, nakaikuha na. Nakakanihan ba na? Tanawa ra. Human sana. Talagang ibuwa ihat imang hardis ni buwak ron ay kutsilyo. Taas na. Gamay ra. Gamay ra. Masugan ni kining siliw. Kalimot ko. Ah, karili. Ako na. Ako? Katigas ko. Kasi taoy, daghaman niya. Uy, mang hardis lagi ko buwak. Tama, jigdag nga rika. Pinakataas ka. Okay, so, hindi na ninatag kasi para doon. Gamay nga problema. Malit na bagay. Sige na doy. Bubuin na doy. Gibangan pa. Wait lang po. Pagbangan pa. Bangan pa kay. Kasi, Hindi pagbusak ka na. Pwede. Hindi naog kambing ka nga. Sangling na. eh, Guys, mapil kong tracer. Oh, Upo pa. blower di ay. blower. Blower po pa mo. Akong kapalit ka kailan makatanahon. Murag ka dyan. Nakitang ba? Kung kapalit ka. Alam tanahon. Ari ka. Ha? Isa ra ka. Di. Sumabagay kayo nga na. Napos na nimo. Wala dugar. Katong sudlay ka. Ako kakita na tulog. Mo ko. Kan out sa Facebook o na YouTube. Ito man ni pagpatanda. Ano may mo YouTube channel? Ano may mo nga YouTube channel? Ha? Bukid. Yan si Majiji. Yan o. Yan, balag tayo. Guys, ihap. 1, 2. Asa lagi ni pandaran? Sudah, iko sa tong kwando. Ah, apa deh? Ano Aso, yan? aso sa deh. Apa deh? Lapan deh. Kana. Lagi na. Woo! Okay guys, yan. Woo! Yun sa likod guys, para sa kuan. Yan guys. Yan guys. Oh, wow. Yan, oh. Ang sohol ni mo Majiji kay sa Bukid Vlogs naman. Way ka Yan na guys, ang rami na. Rami na guys.